Ako si Edwin, ginaingon, wa ko mangilog og uyab. Naningkamot lang pud ko nga maangkon siya kay daga pa man siya. Dili pa man mo kasal. Busa dili pa ikaw ang hingpit nga nakapanag-iya kaniya. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Murag padung og beach resort ang ilang rumbo da. Maligo tingali sila og dagat. Aw pwes kung maligo sila, maligo sab ko. Dili lang ko magpahalata nga gisundan ko sila. Ingon ini ang buhaton ko. Ang ngayon mo ko sa gisulod na kong swimsuit, Marlon. O, day. Putian mo bugan, eh. Bida. Mura ka puti, bas, baybayo, no? Og, mugdo mo yung kay imo. Buyag, oy. Murag bay sa gukoy, balay. Badya, oy, virgin pa ba yan, ni? Kuma na itong ugil ba? No, papangan niya. Ha? Kami papangan niya, ha? Ah, di ay? Kita mo ko, nungutanam ko dito. Ay, mao pa? Ah, banganan ko nung na diha sa mga manag-uyab. Kanang gusto mo chicken-chicken ba? Oh, mao pa? Ikaw, good. Basta pakasli lang kit ko, ha? Sus, pag-iyon ba talaga yung tingog ko? Pakasli lang kit ka. Sa kag manuot tandaan. Ay, pabangan dito ang no, ko ba? Ay. Muna itong anak. Ligo nita. Ikaw, good. Suman. Love ta ka. Busa, dili ta ka mahimong baliparaan, Marlon. Animal. Nanood silang duha ng abanganan ng kwarto. Wala sila maligos dagat. Nagturjak muna sila. Nasuwito sa kidako na ng kangbay Marlon. Wala nagkunggo ang kadako ang iya. Paputod ko sila nga mahuman. Yun, ngano na. Yun sana. Unsa na, oy? Ha? Oh, gitilaan. Dahil na kami na. Oh, ha? Alain siya. Dili lami. Tarong nga ba? Kani, kani, kani. Oh, buto. Ah, samot. Tarong. Kani. Ay, ang daming kani. Di siya lami. Bidang pambut-pambut. Magutulog sa ko, eh. Ay, lami abo. Ginanga, lami. Ay, ka na. Ah. Ah. Duta kisa na ni ngabil-ngabil. Oh. Ay, ka na, may lami. Oh my God, ang kagilo ka na. Kaya ta. Kaya supsupon kaning gamay munggos din eh. Kanila. Marlon. Mahulot na, uy. Uy, ang manok ay madiretso na baya na. Kini ako alay ni. Kaya akong tao ni. Pero kining ako murag manok. Ain ba? Oo, kani ba tanawa? Hala, hala ka kamay tinuod. Ingon anak na din nakadak ang ila. Anak na din malak. Abi na ko dako. Okay na. Anak ka doon ka sa akong self? Ha? Unsa? Unsa? Gi-self ito na ako nga gamay imo. Sos, tuong kang self. Klaro kayo baba. Aw, o sige. So, kay. Bahala na ka diha, oy. Ako, baby. Sige. Manay ta, gina. Asa may kuptan? Asa, oy? King-kingal. Gunan diha, gun. Kani na di, ay. Sige, isod. Ano to nga? Sige, isod. Ako nang gikuptan. Isod. Sige. Iduot na. Ha? Iduot na ito. Ay, oh. Ang sakit, wala lagi. Sobrang siyaw. Ay, pagilukan na lang na, Wa may sakit. Bida ako na ng pilukon, be ka ng burawati ba? Sige. Oh, Marlon. Ang kanakikilok. I love you, Marlon. Ako yung favorite ni Burawati. Mila. Oh, Marlon. Marlon. Ila. Marlon. Milapos. Milapos. Hilas. Milapos sa lantay. May nahitabo na kanila da. Klaro kayo. Pero sa Mila, tarong naman kayo ang nilinaktan. Huwag kini magtakiang. Oras nga ako'y makahilabot ni mo, Mila. Sigurado yun nga magtakiang kang maglakaw. Agay! Nagapos pang duha. Ligo na ta, day. Ay, tanan dong, ligo na ta. Ali! Biyaan, biyaan. Nagali na dayon. Dakop-dakop na ta, ligo ta. Wa ba ko nadakpan ganina. Oh, day. Uy, nadakpan, day. Pero nasa na kuptang kinangking. Ay, may tabo na yun ang Mila. Di na yun siya mailog. Og lain gikan ako. Bye, Marlon! Oh! Bye! Oy! Uy! By the way, ikaw? Naligo sa mo din eh. Bye! Ako, mag-abot na ako eh. Niya eh. Huwag ako mabasa sa dagat. Ah, nag-brief ng noon ko. Padung pa ako maligo. Oh! Oh, bida. Ha? Uy, bay, anong sudipan mo ka, bay? Bida, ay, ipakita ni Milang nag-brief ka. Ha? Oh, sab na, gisugsungan ni mo og kanang botelya sa kubra. Wala, natural na ni. Wow! Natural? Oh. Bida. Eh, porbida, magala ng imo ba ya? Ano man? Bida. Hardlock ka nga. May ibog siya nga magtanaw sa akong katubangan. Ah, basta, basta. Hawa niya, hawa niya. Bida. Hawa niya, bay. Hawa niya, bay, ha? Oy, bay! Ay, pakita niya! Ay, bay! Kinahanglan nga mauyab ko ang imong uyab. Dugay na kay kung nakaibog niya. Oh, cuman, luya ka sa itong pagdakop-dakop dagat, ha? Oo, eh. Paspas kay kang mo lang, eh. Natagba ko gukod ni mo. Wala na ta, eh. Ha? Ah, okay, okay. Ay! Ay, ay, ay. Di pa mo mamauli. Muna ko ninyo, eh. Bituon, gini ka nag-break. Edwin? Nasa day ka? Naligo sa day ka ining maong beach resort? Oh, siya. Sige, oy, aris ako. Una ko ninyo, ha? Baya. Ulit ako. Bye! Uy, ni uli siya nga nagtalikod nga naglakaw, nagkatubad rin na mo. Nakanahan ay. Kapugto siya nga ito pangay. Day? Kabakal. Gayaw-yaw ka? Klaro kaayo nga dako tingali ng iyo, ha? Klaro, ano gayaw-yaw ka? Ano ba ka? Ha? Murag gayaw-yaw ng kabili mo, ha? Unya, nagtanaw ka ba, Edwin, nga nagpalayo nga, nagtalikod, nagkatubag rin nato, naglakaw? Ndang, wa, uy, tugnaw rin gani. Ah, sige bida. na, mag-ilis na ta na. Uli na ta na. Mo ba day, day Mila? O, day, uy. Nashock kit ko pagkakita na ko sa kang Edwin nga grabe kit ka bugdo siyang atubangan. Agay! Muna'y pagkaingnon day nga dako to kang Edwin. Ang kang Marlon di ay. Dami, kita ka, flat ka yung atubangan niya. Unya sa dahil niya kong gilaptan. Mura ra magwa, uy, uy, sakit to. Mura lang og kanang pinakan sulmikas ang kasakit. Ay gamaya. Buwagin na si Marlon, uy. Ayaw pa kasaan ng klases lalaki ingon ana. Makasara gyapon kasi inyong kaminyoon. Huh? Mga bit manggit ka. Buwagi siya mentras wa pa mo makasal. Mo banak? Mao na pa. Gibuwagan ka ni Mila? Yes, Papa. Si Mila, dili si Mira kay patay na si Mira pa. Mila, uy, wadi ka kadungok sa musulti. Mila. Ika, Mira. Nung iskot mo kang Mira ang taon, uy. Nung usama ka. Uy, idong. Ayaw pamugos, uy. Pa, kadiyot, mustorya sa ko, ha? Sige, istorya, sa ko. be. Padayon, unsa man? Oo, di ako tabagi. Sabi ni mo pa, kalit kayo pagbuwag na ko. Ambot ka nung gibuwagan ko niya. Marunta ko, dahil mong sa. Oh, hindi pa, ikaw sad. Ayaw pamugos taon, eh. Man man og siya ray, nagsaya rin ang kilibutana. Kaya, pangitag lang yung babae. Ayaw pamugos babae nga wagi gusto nimo. Mga ba? Uyab na sila si Edwin. Oh Marlon, busa dawatan na lang nga dili gyud kamo ang magkadayon. Kita storya eh. So isa na ko nga, iyam ko gibuwagan. Hala oy, kaluoy sa nimo oy, ang bugto nimong sa ang bugto. Ang bugtong ni mong sa kana ra gyud imuha nga perting gamaya. Oh, say. Pa-injection ni na dong. Aron mo dako nya mo taas ba. Sayang kaayo gwapo ka nya. Nindot pa jud kag barog pero mao lagi oy. Gamay man imo. Pa-injection ni na. Oh, manghuwam ko atong gamit ni Durani. Edwin, niya mo hunong tungod ning motel ang gisakyan tang taxi. O, day Mila, gusto ko nga sawan ta ang kalipay sud sa motel. Edwin, Driver, niyara mong plite, oh. Tana, day Mila. Oh Edwin, sige ta na, manaog na taning taxi. Edwin, sige pa. Ganahan ko ng baba ni mong pumuton. Kakilo ka na, Edwin. Karon, manang tas pagilok. Ano sa tas pasakit ay. Pabuong kani akong trip. Apil ako og pagilok kay ra. Apil pasakit ay. Wow! Muna akong gipangita. Takop-takop eh. Dayon, mo ako ha. Oh! Oh! Sige pa day. Sige pa day, sige pa. Sige pa nga, matuok! Matuokan ko. Dawa, tukaan ka. Takilid eh. Magtakilid style ka. Ayun, ang takilid. Uy, di ko ganahan. Ayang lang to. Oh, grabehan ni mo, dinalian eh. Ay, pila mo ka rin imong gustong buhat. Uy, di ba? Tagduha raman to imong ingon. Karon upat na. Oh, di ay, times two. Edwin. Luwag ko sa power ni Rani. Ay, agay. Agay. Sakit pero mo di akong gipangita. Ay, hanghang. Edwin. Edwin. May nahitabo gyud namo ni Mila. Og diha siya nagdugo og maayo nga ako'y migamit niya. Puwerteng sukuan ni Marlon nako. Kay ako kuno giilog ang iyang uyab. Eh, pahala siya eh. Mailog pa man gani ng babae nga kasado? Kana pa ba kahang uyab pa lang sila? Wa ko'y sa kaya iyang uyab ang mubuwag niya. Huwag makasama ang kaagi ni Edwin. Dinining tulumanon. What's the style? Wa ko'y sa style.